Hello guys, maayong hapon. Kauban nato ang Shield of Faith Ministry, ang team Shield of Faith. Kauban nato sa atong mga kuya. Ato ang bishop nga si Bishop Jerry Katamko o ang atong mga kapastoran. Kini mga bago natong pastor sa Shield of Faith. Og niami sa Police Station 7 para ipakita o ipadungog namo o ipaabot namo ang amoang lingkod nga suporta sa programa sa PNP, ilabi na sa Police Station 7 nga gipangunahan ni Police Major Onden. Og nga karong panahon na gikalipay nato nga gidawat ni Major Onden ang ato ang Police Station Ministerial Prayer. Og napahigayon nato nagmalampuson. Og atong pangutan-on si Bishop Jerry Katamko karon kung unsay iyahang mensahe sa ato ang gihimo nga pagbisita sa police station o pagpahigayon sa prayer. Sa kini ka buluhaton nga atong makunik ang PNP diha sa religious program nato tungod kay kita mao ang ilahang katabang sa pag-uswag sa atong nasod. O ilabi na atong iyampo nga kanunay silang protektahan sa atong labaw nga makalabaw. Kani ato ang presidente sa Tactical Wing Crusader. Unsay imong message nga atong gipahigayon ang station ministerial prayer dinhi sa Police Station 7? Maayong hapon sa tanan, no? Maayong hapon sa tigbat ni mga audience maayong hapon sa tanan. Dako kayo ang ikatabang kining atong gihimo karon nga pag bisita sa Police Station 7 tungod kay i-connect nato dinhi ang ato ang publiko. Ang atong mga programa sa PNP nga kasimbayanan ma-connect nato tungod kay magbuhat kita og agreement gikan sa PNP paingon sa publiko nga mo-connect sila bahin sa para sa kahusay ug kalinaw. Kinahanglan dako kayo kalamputan ng publiko niini. Usa mo kini atong gibuhat karon para direct contact nato ang publiko paingon sa atong PNP. Salamat. Kini atong pastor kauban nato pangutan-on sa ni. Kini unsa may imong message nga nagpahigayon ta og Police Station Ministerial Prayer? Sala siya ka dako nga oportunidad nga sa atong pagserbisyo sa Dios uban sa mga kapulisan dinhi sa Station 7. Ug nagapasalamaton kita nga gitugutan ta niya nga makahimo ta prayer uban nila sa kini ka religious activity nga atong ginapadayon alang sa kahimayaan sa Dios. Kini atong kuya. Ang pastor. May hapon sa tanan. Ako nga istorya sir is dako kayo ning kahimayaan sa Ginoo kay sa atong paghimo diri sa prayer kini mo ay isang nagtimaan nga ang atong kapulisan dili pud sila mahimulag sa giya diya sa atong katasan. Ibig sabihin magayran gito sir. So diha nato makita ang panaglambo sa atong katilingban kung naa maguna kanunay ang Ginoo sa matagusan nato nga kinabuhi. Ilabi na sa kapulisan. Salamat pastor. Kini si Pastor Acorda. Pastor, unsa may imong message nga nagpahigayon ta og Police Station Ministerial Prayer? Kaning ministerial prayer nga naitabo karon sa kini pag-abli sa ato pagpakigduyog sa spirituhanon nga kalambuan ngadto sa atong kapulisan aron kanunayon presence of mind yun nga na ay Ginoo nga nagtan-aw o tabang sa proteksyon sa atong mga kapulisan. Salamat. So guys, ang ato ang ipahigayon nga Police Station Ministerial Prayer isa kini kabahin sa krusada sa Tactical Wing Crusaders nga atong gikrusada o gipalapdan ang pagpaila sa gahom sa ngalan sa Ginoo kauban ang atong kapulisan nga ana ang religious sector nga tinuray nga mitabang sa atong kapulisan sa mga programa mahitungod sa kahusay o kalinaw kay kung wala ang Ginoo mga kaigsunan dili nato maangkon ang kalinaw bisan pa kung ibuhis nato ang tanan nato nga mga kinabuhi kung wala ang Ginoo. Munang kauban sa atong kapulisan ang atong mga kapastoran sa Shield of Faith Ministry. So ang Shield of Faith Ministry gipalig-on sa Ginoo ug nagpadayon
ang pagtuon sa itong mga kapasturan o mga pagsimba o nanawagan usab ang ato ang bishop sa mga willing nga mosuporta sa puluhaton sa Ginoo na ang Shield of Faith gusto makikiusa sa inyo o sa atong buhi nga Dios.